Gipirmahan ang duha ka Memorandum of Agreement sa City Government of Tagum tali sa duha ka national nga ahensya nga Department of Science and Technology 11 ug Department of Trade and Industry Davao del Norte Provincial Office alang sa mga proyekto nga dakong tabang aron mapalambo ang kapasidad sa pagnegosyo sa syudad. Sumala pa nga mokabat sa kapin 1.5 million pesos ang kantidad nga gigahin alang sa proyekto sa DOST sa pagtukod og Hub for Research, Innovation, Ventures and Entrepreneurship kung tribe lauman nga pinaagi sa proyekto matabangan ang innovation system sa dakbayan, mapaligo ng entrepreneurship sa Tagum ug mapalapad ang inklusibo nga pagnegosyo. Giingon nga aduna sab ambag ang LGU Tagum sa nasangpit nga kantidad. Samtang nagkantidad usab og 600,000 pesos nga pundo ang gipirmahan sa MOA tali sa LGU Tagum ug DTI nga giingong dugang sa naunang gihatag sa ahensya sa niaging tuig. Kabahin na mong lakang sa Shared Service Facility usa ka proyekto nga gipaluyuhan sa Tagum City Business Incentive Center sa tumo nga makabaton og large format printer ug cutting and finishing equipment nga magamit sa pag-imprinta sa local product packaging. Pamasalamaton usab ang panggamhanan sa lokal sa syudad sa Tagum ngadto sa mga nasangpit nga ahensya sa gihatag nga suporta sa syudad alang sa kalambuan. Katropa, gusto ba ka nga himsog permi? Magsanton Vitamin C. Alang sa nagios ang Pilipino sa Pilipinas, Kenneth J. Tagupa, XFM News.